Hello, kumusta mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ko natong tanano, kumusta? Adlaw da ay karong Birnes no. It's 13 sa buwan sa Marso, tuig 2026. So karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning Tugilanon ug dili pa day no. Shout out kay kuno kang Roland Tugonon. Salamat to idol no. Bye-bye. Ang panikamutan do nga naanay pinami akong upload no sa idol ko si tatay. Salamat kayo no, Roland Tugonon ang pindiya pinami sa tanan no nga sunod aning dramaha. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no ug mga ka-listeners. Ug karon no di ta maglangan niya ang laing sumpay ning Tugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Escaris. Idol ko si tatay. Tubag ka, Apple. Please, tubag ako. Sino, Jonah? Apple. Apple, tabang ni ko. Busy ko. Sorry. Bye. Shit. Ki-off niyang sa phone. Kahilas ba? Halit siya, Apple. Bisit ka, animal. Pagngan ko. Okay. Ang sakit sa akong kalawasan. Gumikan sa gibuhat tipong di rin ako. Ang akong gusto. Agay, paglisod ko, kilawat na. Amay! Ma'am? Nga no? May isugo ka? May kaila kang manghihilot. Ay, manghihilot. Ay, nga no man unta, ma'am. Ako ipahilot di akong gusok. Maglisod ko ginawa. Maglisod ko pag ginawa laki. Ay, manghihilot, ha? Ay, kadiyot sa? Ay, huna-hunaon pa na ako. Dali uy, kinsa man Ay, hala! Husto? Si Fernando! Kinsa man ang Fernando? Ay, sino'y Fernando, God? Tagasuran. Maayo to siyang muhilot? Kuta ka, pare Akong suhulan. Ay, pila may isuhol ni mo, ma? 100. Ay, kabarat rapod, ma'am. Ay, dili na mo ani, oy. Magabalhabal gud na. Kuwang na nas palitis habal-habal, ma'am, oy. Ay, pila man di ay. Ay, padak ilang pot. Para madasi og ani ba? Okay. Sige. Kuta ka. Himuon ako usak libo. Ay, partik, ma'am. Ay, wag gyud maglangis, Fernando. Niya na siya. Abay! Ay, Noy! Magpahilot si ma'am. Oh, kinsa man? Si Ma'am Chona. Asa man siya? Ay, sunod na ako. Okay. Ay, naara siya ay. Ikaw si Fernando. Ako, Mansuna. May kang muhilot. Suwayan ko lang. Sa haplas nga gamiton nimo. Di ako idaan sa plus. Unsa na lana? Dili, lana. Ayaw ng lana ha. Kay manimahaw tag tiguang ana. Dili na lana, ma'am. Naunsa rin ka, ma'am. Kuan. Nadakin as ko. Naigo akong gusok sa may hagdanan lagi. Mau ba? Okay. Atong hiloton. Palihog. Hinaya lang. Hinaya lang. Okay. Takilirog kamay. Okay. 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 Munog lagi na akong ni mo, ma'am. Yan iborot imong abel. Medyo nahiwi imong ilong. Unsa? Naapil na kabunog sa diyang nadakinas ka. Unsa? Apilo na to hilot ang imong ilong nga nahiwi. Unsa? Ay, indot mo nguning inyong gipuy, mga
tiles ang saog, dangog. Muna nga dili ko tingali kalikayan nga marakinas. Dili pareha sa inyong gibuhi ang alan. Oh, sa? Kaila kang alan? Oo, kaila kay kong alan, oy. Kaila man ko, ma'am. Wala ka nito tagat siya ko kalingon. Permi na lang mag-atang sa pultahan. Magbit-bit o butilyas mino. Magsigigirok. Mamasin ka mo balik ka kaniya o kang inyong anak nga si Atina. Unsa? Husto na, undang na. Wa pa, matiwas mabatong tiwas. Ay, ayaw na. Ni ay 1,000, oh. 1,000 pesos. Punaan ko na. Himo na kong 2,000. 2,000. Uy, kadako man. Basta kay ayaw ipanabi nga mauni ang imong nakita nako. Ha? Dara, 2,000. Okay. Kaso, ma'am, kay ang naitabo ni mo, yan ang nadakin sa makakasagdanan. Ha? Ala si Amay. Amay, salamat kayo, man. Kung hindi ba tungod ganimo, dili ko makakwartarong orasa. Ay, ayaw ka balaka. Basta na yung magpahilot, sultihan ka na ako. Anak, good nimo ni Fernando. Oo nga ta. 2,000 maraghatag ni Ma'am Sunan ako. Imo ni 1,000. Ay, oy, ayaw na lang, oy. Ay, tunga na. Tunga ta. Imo niya, 1,000. Niya, sulti ko. Nga nabulong mapakain na si Ma'am Sunan. Ha? Nga bunog ka na si Ma'am Sunan. Ayaw pa na, be, ha? Nga naman. Ikulata na siya katipon kasi sa serbong. Taan pa ako. Amaw ka. Hanggaw ka, amay. Ay, ma, nga naman intawan. Mangutana pa ka? Wa man ka magsulti. Nga katong Fernando, kailang si Alan. Ay na, wa gyud ko mahibaw, ma. Wa gayud ako masayod. Nga kaira ba din sila ni Alan? Na, kapoy di mo. May lagdi ka itong manabi. Ay, ma'am, ayaw lang kasuko, ha? Kuan ba? May ipangutana lang ko. Sama na. Sabihan ka mo pa si Alan, ang nag-live-in. Gikulata ka niya? Paraw ka maka-litsi ka. Ay kung pagutan agsama na amay. Pawa, bi, pawa. Pawa, litsi. Pawa. Ay, ma'am. Amaw. Hanggaw tunta. Mangutan na pa. Pero, nibisan ko si, wa makahimo si Alan diri nako. Pero karon, ang ako kilit. Okay. Oy, post this Facebook by Alan. Ilang picture dati na. Mas gamay pa mas dati na taon ani oh. Iyang gikugos. O ang iyang caption. Basahon ako. Asa naman karon kainday. Asa man kakaron. Ay, kaluoy, beta. Sa manangita siya anak. Beta. Budong! Oh, oy! Hey, Fernando! Milagro. Di ibang taon ka nasuroy ka dire. Nanginabuhi ito. Service na sad, bida. Hilot na sad. Mga na itong panginabuhi. Kada hilot uli. Bida, di mo, no? Pero, may Budong, nga, bay. Huwag yun ako magtuo nga ang mahimo na kong customer mao si Chuna. Sabay? Chuna Alan ba? Ako naghilot ka niya. Si Alan, asa niya? Maisulti ko niya.
May Fernando, may kay niya ka. Oh, ilutong to lang naong mo kay murag. Hindi na wakasyalan nga akong nailanoy. Desperado ka naman ba kayo? Ipahilot pa eh. Ingon lang nga niyang buhay, may Fernando. Ay, bye, bitaw. Si Fernando doon na isulti ni mo kalabuti na. Oh, kansun. May Fernando, nga no, unsa man, nagkita mong tsuna. Ako'y nagahilot ka niya. Us kang bunuga. Guba ang maut. Ganong split. Biang ang gusok. Nanon. Di kulata sayang katipon nga gingat ng ubong. Unsa? Pwede bunuga. Nang hubag ka nang. Burot ang kabel. Hiwi ang ilong. Na black eye. Kulatado. Kinuo ko. Ang akong langga. Kulatado. Sana. Ha? Niabot ang panahon. Karmana na, bay. Kulatado siya, bay. Kulatado ko no. Kulata kayo. Ako guna kayo. As kang pianga lagi. Murag, napilo. Murag napilong gusok. Inigilot ako niya. Muray. O, ano sa ba niyang simod, bay? Tangtang mouthpiece? Guba ang mouthpiece. Purbida. Ang ilong. Tangtang do slip. Hiwi. Ang bata. Black eye. Bayano. Bay butong. Ato na ko siya. Kung saan ka dito? Kung namanan si inay. Tsuna. O ihar sa di mo. Ayaw buhatan na unsa ka. Pero akong langga, bay, nabunog, bay. Ay, sos, naunsa man taon. Tambalan ako, bay. Sobra naman sa taon kay ka, eh. Makaingon ba tanong mo nga, anang bahina, bay, murag na, kulpo na ka. Kulpo. Kulpo. Uplok! Oo. Babida. Butangi sa gamay, digdidad. Isang palabi taon, eh. Gamit ka ng word nga uplok, ha? Ay. Bay, luoy ko, bay. Luoy ko, bay. Inay maluoy tanim mo tao, no? Bina maglagot mo no tanim mo, anak? Ano maglagot? Gusto kang namong, gusto kang maamong, ha? Naibaw kang unsay nungdan nga, gibogbok o gibokbok si Chunag Mayo. Ha? Nga naman, sa may inungdan. Okay, sultiin siya, bay, Fernando. Ako. Paminaw, bay alan. Nganong na ingon na anak si Chuna? Ha, amay? Ngano? Ay, ayaw pa na, be, ha? Kulatado na siyang kaipoy. Nasa serbong. Oh, kulataro. Nga naman. Unsay hinungdan. Ay, nagselo si Bong. Kay, niari man si Alan, ang amahan ni Athena. Sana? Sana? Ha? Ano? Sana man? Mga dog yun ka? Ako din ang hinungdan ba? Ikaw lagi ko do. Kaluoy tao nilang ga. Sa akong mga kamot, gisap na ihap-uhap. Pero karon bugbog sarado. Butang! Oy, Doy! Apito na, oy! Saylo-saylo. Wait. Bilang salaman. Saylo-saylo lang ka, ha? Kumusta na si Alan? Maorya pon. Pangita yun lang Chuna. Nakita na sila? Wag yun sila magkita doon. Ha? Nakita. Nakita na sila, oy, tingali. Nakita na sila? Nakita na sila di. Ang gawin ka, oy. Ang gawin ka ba doon? Yan, kanusa lang sila nagkaabot dito, kaya nagkaabot sila na yan. Bitaw, sulti lang ko sa mas tinawa na. Di palang yudogay, tultulan mo na mo. Kisa nagtultulin niyo? Secret. Botong may pa-secret pa. Kinsay nagtultol ninyo, ay? Ayan lang yung pagpuntan na ginaanan. Basta kayo nagkasulti sa lang doha. O niya, kung maumagaling ka na, unsa may resulta? Maraga na kay yun ang magbalik pa sila tungod kay... Tungod kay unsa? Ang gidawat iba ilan. Nga di na yun na niya. Tungod kay... Maayo na kitang. Oo? Mao ba? Manager si na og kadang mountain resort. Mao ba? Bigatin talaga. Bigatin talaga, pero may karma.
karma. Oh, may karma, bay. Aw, bayot. Uy, kada lang. Kaning nakabasa ko sa post ni Onon, post sa Facebook. Nagkugos siya sa iyang gamayng bata. Si Atina to, no? Oh, kabasa di ka to. Kabasa, uy. Asa di si Atina? Lagi, gimingaw ang amahan, ngita tao sa anak. Nya wala gibutangis pa nga na Atina. O kanang iya tong gituyo nga dibutangan sa pangalan de Tina. Kay aron kuno taon ba di mo samot ang kasukong de Tina sa iyang anak ba? Ano? Yun na, kadiyot lang. Ay, ari na ko'y, ari na Kadiyot sa ko'y. ba, kadiyot sa ba. Nga no man lagi. Ang sa tong imong kiingon nga, doon ay karma. Oh, kaya ang tao mong pasakit siya si katao. Makarma yun na. Oo, no? Oo, na-jud na. Pero kinsa may gipasabot ni mo? Oh, basta, imor na masuta. Inig-abot yung tuna. Butong. Sir. Ganun ba? May pangutana ka? Kuan, sir. Kuan ba? Si Atina. Oh, Wag yan mabalik. oy. Unsa man ka? Gwardya din eh? Nakakita ka o wa? Wa. Ngano ako may pangutana nimo? Sorry, sir. Ayo kong surang-surang nga ha. Gasipo ka pa ng una ko. Sorry, sir. Buisit. Uy. Bagan ko na. Asa na ka sa tinas, ha? Pastilan. Kanugo na itong bata. Basin di kidnap to, no? O gitabangan o grip. Kaya, ay, biya. Saon na lang yun. Ay, oh. Muna tingali kini ang nakareserba, dire. Ay, namugamit karong adlawa. Ay, maunag na. Ay, oh, nanaog na sa pan. Usa kabayo. Ah, mao tingali ning gingalan og sindoy. Hello, Junior. Hamay kay ni amo bayot. Oh, Junior, what happened? Salita mo nimo, ngano ka? Uy, unsa na dagkoy nimo? Ay, disgrasya ni Sindoy. Na-slide ko sa danan. May laging pagkalamba jud nako eh. Oh, sige. Nasira ang imong beauty. Ay da maulian naman sad ni Gud. Hala, no? Ngano ka? Ang gisulti na butong, may karma. Sindoy ngano ko uy. Tulala kang nagtan-aw nako na unsa ka. Ay, Junior, nakabalita ko, ikaw na emergency niya, ikaw ang itag-iya dere, mao ba? Ay yes bayot. Ako. Wow, di ka na ma-reach. Amay! Amay, come here! Oh, Ay, ma! English pa ka pa. Dali sa kadiyot. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Yes, Ma'am Chona. Ati manan sila ha. Kung sila lagi kinahanglan, ihatag nila, okay? Ay, yes, ma'am. Diyaray mong baso, sir. Salamat tumba. Tala, sir. Anugon. Anugon, sir. Anugon nga nawa si Atina. Bitaw, sir, no? Kunilampos lang ko. Siya na ang hara sa kong panimay. Oo ba, sir? Yes. Uy, kuling, sir, kuling. Oh. Si Teryo kini. Oh, tiriyo din, ha? Ang ako sinaligan sa Osaka Beach Resort. Hello, Teryo. Tubag, Teryo. Hello. Sir, ang pambot nga nagkagas basura, nasikop. Oh, usa.
No! No! Patay ang mag-deliver utaan ni sir. Oh, shit! Ganun na hitabo, kinagalaw. Ngano! Sir? Huwag ko mahibaw, sir. Buisit. Ari ako tayo. Ari ako. Sir, buwas naman, terma na. Sinitabo, ha? Oh, ang mag-deliver og basura na tiklo. Oh, my goodness. Ano, sir? Oh, humba. Sukad karon pagid kini mahitabo. Ito, no? Yes, sir. Nikamang na ang kamot sa balaod, sir. Shut up, humba! Kasabot ka! Shut up! Yes, sir. Ay. Ay, sinisteryo na nila ni. Si Agil lagi. Nay. Humba? Siguro ka bang way buyog nga nagsunusunod ni mo? Wa, humba. Very good, very good. Dali, sunod ako. Dali. Unsa pagkahitabo, Ateryo? Bauna na akong nahibawan. Nga balita sa radyo, flash report. Doon na inkwentro na hitabo. Litos kinagataan. O akong nadungog ang pambot na gisakyan itong mga tao mag-deliver basura. Nga nakig-meeting ni mo ba? Dito sa beach. Maoy natumba. Unsa? Mao ka na, sir. I-alerto ang uban at mga kaubanan. Kinahanglan nga mabinantayon sila karon. Oo, sir. O sa balita nga imo nabati, wa ba malambigit ang akong pangan? Wa man noon, sir. Unang higayon kini, nga natugaw ang mga uwak sa ilang batuganan. Tinuod na, sir. Sa kaedlas sa itong mga uwak, pero nabakote pa. Kuyaw na, sir. Kuyaw? Yes, sir. Kuyaw. Murag. Doon na naiiring nga nakatimaho sa binuhatan sa itong mga ilaga. Teryo, magpatawag kog dinalian nga meeting. Mas maayo pa, sir. Asang video. Adto sa Mountain Resort. Bay. Belos. Uy. May butong. Bayano, Ganun ba? hapit na ba na mahurot yung sa botilyang pino? Para pangkatulog lang. Tug pa. Ino ang gaway kang kaon? Sumsum ko sumsum. Usong sumsong nyo. Sumsum kong dila. Asong dila kay tuslog tug suka. Na, itos mo na akong dila ba? Belips tuloy po na tra. Sumsupot na nila. Pagkabangal sa ilong biya tao ni mo ba? Yan daw kay, wala doon na kay balita, doon na kay tao. Dali Balita. ka? Balitaan ti ka. Ano saan? Nakadungog ko sa balita. Breaking news karon. Flash report ni Paul Lauro. Press report. Doon na inkwentro ni tabus dagat. Kaliwa sa Cebu, Bohol. Encuentro? Doon na nilakpan. Sakpan. Bayot, drugas. Karaan. Karaan na din na. Marag dili na mamtingkal tundunggan na ng balita ba Dili na. Bayalan. Para na ako, kumon na kayo ng balita. Pula, pinamina, walang maong balita, katao ng balita ba? Kung ano ba? Ang labing importante nga balita ang gusto na tumaywan pa. Kung hain karon nga akong anak nga sinday Atina. Bay.
Kuan ba kining ang pangutana ba? Nganong biya man sa tinataon? No. Amnesia, okay? Ha? Di ba ikaw may sulting nga giaway siya siyang nanay Chuna? Oo, ako dito, no? Ikaw ang sultan na. Kalimpot ko na. Rubida. Giaway kayo nagsilos ni. Luyas ako man no? Ako, basta tingnan ka, post ko Facebook. Pero, sa gamay na lang, nga message, why reaction, why reply, why reaction, gikan niya, wag yun. Bitaw ba? Basta bitaw ko. Kana ba, pasabot na nga nagbabilin ang iyang kasuko. Nako. Bayalan. Chunano, ay bawa ka, Chunam. Salamat kayo, ha? Salamat yung kayo. Saludo kay kunimong. Iba ang babaeng may diskarte. Yes, bayot. Kamura bagay sige glibak na ko. Ay, mua ba yun? May sus, ay nalang taoy. Iya tagdiskarte sa buhay, bayot. Bitaw no? Kay kunya, tanon ako, pabilin ka sa mga kamay ni Alon. Wag ya po'y may tabo na, why nada. Tinuod gid kay nastanan. Pabiling kakhato ka. Pero karon, ibang dating. Wow, maniche. Then, tag-iya pa, Diskarteyot. Wow, saludo ko ni mo ni anak tay. Saludo ko. Unsay ka puslaran aning atong beauty ug dato gamiton, di ba, bayot? Yes, correct. So true. Mog mao ni akong kapalaran. Very well said. Unya, si Ala, nakita mo? Oh, yes. Nagkita na mi. Unya, saan? Sige buhat. Wa manghagis, wa makikaway. Wa siya makigbugno sa imong palalob. Uy, wa siya mahimo, uy. Ug giprangkahan ako siya. Mapasagdi na lang ko. Ni anak ko sa akong paraiso. Mao na ni akong gipangandoy nga kinabuhi. Dili nimo ikahatag na ako. Unya, unsay reaksyon ni Olan? Ay, ni dawat. Gidawat iyang kamatuoran. Og iya pang iampo nga magmalipayon ko. Okay. Good. Ay, kadiyot sa ha. Ay, nanawa akong palalab. Hello, love. Love? Ipasit ang function room. May meeting kami. Yes, love, bong. Okay, bye. Bye. Mwah. Kisa na nawag. Ang akong may love, si Bong. May meeting sila nga himuon dire. Sa iyang kasosyo sa negosyo, bayot. Wow. Bigatin. Siyempre. Ay, bayot, excuse ha. Ipaandam na ko ang function room, ha? Sige. Go ahead. Iba na ang may pera. Pero, tanong na ako, marag may mga bunog. Si Amay. Psst! Amay! Dali, rak! Ay, nga no, sir? Ipag-share na ako Ma'am. Oh, ha? Saman, mag-share ka na ako. Gusto ka pabarugon ti ka 2 ka oras? Ay, oo, ay, dili lang ko, sir. Joke only. Todi ay, may panguntan ako nimo. Pero, dawataw sa niyo. Akong tip nimo. Ay, hala, oy. Ayaw na lang, oy. Ayaw na lang, ma'am. Dawata, ayaw kaikog. Kana. Ay, sulod sa bulsa. May panguntan ako. Unsa man? Nganong daghan magbunob si Chuna? Unsa man? Tinuod nga nalamba na siya sa hagdanan? Ay, dili, oy. Tsikulata na siya, Mr. Bong. Unsa? Lagi, ma'am. Luoy, kayo na si Chona. Kamang-kamang ko na siya sa kulata, God. Ano? Hapit na mo abot si Bong. Og si Athena, tawagan ako. Pasibutubag na. Kinahanglan nga mo balik siya. Gipangita siya ni Bong. Athena, tubag ka. Tubag ako. Hello? Ay, Athena, salamat kami tubag ka na. Asa man karon? Balik na diri. Gipangita ka ni Bong. Balik na ba? Hello? Athena? Athena? Tubag ako ba? Balik na dire. Balik dire. Athena? Athena, tubag.
Biya dihang napita, Nay. Unsa? Usa ka imperno ng imong ipuy-an karon. Nayabag ka? Balik diri. Nagkinahanglan si Bong nimo. Report sa imong trabaho, Athena. Ayaw ko isubas imperno, Nay. Unsa? Nayabag ka na? Akong pasidaan kanimo, Nay. Biya dihang napita. Nakig-uban ka sa usa ka taong sungayan. Unsa? Kung mabalik ko niya, Nay, labing siguro. Usa kos mahimo niyang biktima. Biktima? Biktima sa unsa? Maniyakis ka na si Bong. Athena, ayaw patakag bukaan ang baba nimo. Nganlan nimo ang taog manyakis nga maila nimo isip iyang anak, ha? Nay, Di ba ikaw lisulti nako nga buotan si Bong tungod kay giisip ka na niyang iyang anak? ang tanan. Pulos papakaroon ingnon lang. Pero ang tinuod, sungayan ka na si Bong. Athena, Dili mahitabong mabalik pa ko ninyo, Nay. Kay ako ang mahimo nimong karibal. Athena, Basta, ang ako lang kasulti ni mo, Nay, layas ng gapita. Dili ka na paraiso imong nahimutangan, Nay. Usa ka na ka-imperno. Bye. hello? Athena! Athena! Shit, gi-off na niya. Hanggaw, tunta. Dili ko no paraiso nga akong kahimtang karon. Usa ko no ka-impyerno. Buang ka man, Athena. Buang ka! Ah, may sakilan nga ni Hunong. Nako, basig si Bong na. Ako tanaw niya. Huwag ko masayo pa. Si Bong ang niabot. Hello, Bong! Oh, Mm, ayaw nagkakus ako. Ayaw na. ha? Huwag ko sabot ka ron. Gisapot ko. Unsa may buhaton ako? Andaman ang function room. Andam na. 5 ka rooms. Ang iparedy. Kaya doon ako yung mga bisita. Okay. Adoon ako. Kaniyot lang. Oh, Asa si Amay. tawagon ako. Amay! Amay! Ay, ma'am! Dool, dali. Ay, ma? Ah, sir! Sir, maayong adlaw! Amay. Wa mira si Alan. Ah, wa man, sir! Ayaw pamakak. Ni Anhe. Ay, wa, sir, oy! Pakit ako sa CCTV. Oh, oo, sir! Ay, dali. Tanawa! Wa sa nangutanan ako. Si Amay iyan ni diretso pangutana. Bisag ni sulti na nga, wa ni ari si Alan. Wa gipagsali ka. Mutanaw pa CCTV. Salamat, Amay. Pasidaan lang. Usa ka sa akong saligan dire sa pagmonitor sa kalihukan ni Chuna. Nakasabot. Ay, oh, sir! Inyo gani kong binuangan. Lumpungon tamo. Isud tamo og sakong itom og ilabay nga wanay kinabuhi. Nay nakita na ko nga mga bayot. Ay, mga customers na sila, sir. Kanusa na sila kuto? Murag, Diyos raman tingali na sila, sir. Murag mo uli na dayo na karong hapon. Chona, hello. Ansa naman mo? Okay ra inyong pagstay? Okay ra yun. Balik-balik unya mo ha. Of course. Pero di na may mga dugay, no? Naanra bang imong palalab, no? Sige, Sindoy. Napay daghang bisita sa daghan pa mo abot. Ako bang? Busy kaayo kada adlaw, daghan kang customer, uy. Pagkaswerte ni mo, Tsuna, no?
Oh, yes, of course. Pinanggad yun kasi yung palalab nga si Bong, no? Yes, pero anay good na. Grapig mo pangga si Bong. Oh, grabe mo pang... Tinuod gid na. Yes, love? No order, let's say. Oo, na. Sindoy, diya sa una. Diya sa ka. Sige. Okay. Hala, uy. Tungkol sa pagdinali, nagdatan si Tuna na pandal o gapit ang paumod. Naku, so salang kapag sangpit ni Bong kanina, pagkapitan magkatas, mulich eh. Murag lalisang na si Tuna. Pero sila pa sa ala na nag-uban, sayo nung nila sa ala nagsingka. Karon, nabali. Siya na ang singhagan. Oh, madiskarte. Ay, adto na mo? Yes, amay. Ato na mi. Salamat sa maing pagtagad, ha? Ay, way sa payan, Sinday. Di na may magdugay kay na naman naabot na ang inyong amo, no? Di ba? Ay, ulag eh. Mura na pag-isapot. Bitaw, no? Wala pagutana. Kuha pa mo aning sa alan. Ang amahan ni Athena. Ha? Mao ba? Siluso kaayo ng tuhana. Pero hastang pagkadaghang babay. Wow. Mao ba? Ay, karon lang gani. Why siguro? Naay mo apas anak nga babay kay kipaan naman iyang kwarto. O niya, si Chuna? Aw, mutabang og serve sa bisita. Ano? Hello, Bong? Apol, dadi ko og dumaga. Ha? Dumaga akong gusto. Asa? Dire sa Mountain Resort. Ah, yes, sir. Yes, sir. Naitaksi nga ni Abot. Si Apple na. Ug may kuyog ka ba tanong babae? Apple! Hello, Chuna. Ngano niya ka? Gisugo ko Sir Bong, pariyon ko. Kisa na imong kuyog? Batanong babae? Order ni Sir Bong. Oh, unsa? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Isparis. Idol ko si Tatay. Kuliyog na ko og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.